Naa ba ka si Ivan karon sa ilang balay, no? Manghagit unta kog tandayay ba? Ah, naa siguro na oy, kay wala may klase karon. Time sa, murag mingaw man ilang balay oh. Biya ko nung ilion. La, wala gyud tao bay, mingaw man kaayo. Naa pa ka siya diha, no? Bi, ako dong tagon. Ivan! Wa man gyud nito bagbay. Bi, akong dong duulon. Ayo, ayo! Ivan! Kinsa man ron? Ay, Susan! Nagunsa man ka diri? Aw na niko, kay mandulo kong lastiko nimo. Ano? Oh, Nagdula paglastiko. Tanawa, daghan no. Ngi, kapareho ra man gyud kadagan no. Hala, baga po day ang lastiko bay. Oh, unsa man? Musukol ka? Oo, tara, dula to. Sige, sige. Pero tandayay lang ta ha, kay di may ako kabulog lampa. Oo, bisag unsa, musukol ko. Ta, tara na. Oh, ikaw una, Susan. Oo, ako yung una. Oh, ikaw na pod. Hala, daghan ang lalaki pinastiko bay. Dapat nakatandi na jud ko ani. Tarungan na ako ni Bay, kay basig mapildik ko. Ya! Pagkuha ko, danday. Oh, pildi ko bay. Hawda ni mo ba noy? Imo bang gitarong? Ingnan bitaw di ka, bisag unsa nga dula, hawd kay ko. Sige, last na lang. Dula ta. Hutdo na ito lastiko. Sige, sugal niya ko ang tanan no. Oh, ako apo do. Kita ka ani? Sige na, dula na ta. Sige, sige. Ya! Ya! Hala, isa na lang ako lastiko bay. Dapat matanda jud na ako ni. Ikaw ra ba day? Kapareho man tang isa ra. O unsa man, sabay taglabay o kisa jud una makatanday? Wow! Sige! Ya! Pili ko bay, wala jud natanday. Pang! Wala na! Pili na ka! Natanday man ako! Iiyak na yan! Iiyak na yan! Manungog pa jud ka no, sa likod nakadaog ka. Manay tagam nimo! Panulong ta! Oh! Daghan kayo!